Unsa kalami ang kuan? Unsa kalami ang kuan? Unsa kalami ang kuan? Unsa kalami ang kuan? Nakakuan na ka. Ano po? Gosh, yung sa unang kuan ba yun? Ha? Unsa di mo ginahuna-una? Ay! Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, hindi ako magtatagalog, magbibisaya ako. So kung hindi nyo maintindihan, try ko na maglagay ng subtitle if kaya ko. So yeah. But anyways, punta ako ng P-Park doon, magmi-meet ako ng mga YouTuber dito sa Davao. So see you guys later. Hi guys, so nanami diri sa People's Park. So Hi! isa din sa mga Davao vlogger guys, si Char! Gwen. So nakita Hello! na niyo siya tong nag-collab me atong Yes. 10 minutes and katong 100 pesos challenge. Napod si Angelo. Yo! What's up So, mga kawatawat? As of now kay nag-collab sila ni Alkay. So kamera ni Gwen diri. Kaya Hi. nag-vlog daw sila Gani. and all. Sana all nag-vlog. Kaya wadyo ko'y vlog ay. Ngano wala ang pudgod ka nagdala Gwen? Nagdala ko pero wala lang. Kapo eh. Ako sa nagdala ko pero wala tripod. Tawa ka eh. And mo din yung mga lodi guys. So what's up mga konggoy? Hi guys, so nakoy naisip na content or something. Kani siya kay inspired ni siya kay medyo maldito, nakita nako. So mag-ask ko sa ila ha og something na question pero i-exchange na ko ang word na kuan. So depende sa ila kung sila ginaisip. So okay, na si Saru guys. Hey, what's up mga konggoy? Nakoy pangutana. Unsa kalami ang kuan? Anong kalami na? Anong lami? Unsa kalami ang kuan? Sige. Kuan? Kanang kuan good basta lami ng kuan, mga kuan good kanang pag mga kuan lami good ng mga kuan good. Sa imo unsa man ang kuan? Unsa man ang ano siya Kanang lami? kuan kanang apple, lami ang apple na Oh, kuan. okay, apple di ay. Apple ba jud? Lami kay paakon. Kanang sa baba ang apple wa. Okay. Unsa man na apple? Wala gula pa dai ko kita Gapo na nga siya apple. nga apple color red na pagka-black. Okay, Angelo, na kay pangutana. Yo, sige. Unsa kalami ang kuan? Actually, I haven't tried because dili man ko na nakakatol. Ha? Unsa di mo ginahuna-una? Ay, unsa di ay? Unsa di ay? Pangutana lang ako unsa kalami ang kuan. Dagan magog klaseng ko ana. Oh, unsa di na sa imo Unsa utok? di na ay ano? Pwede Oh. magod ang ano. For example no, matakag massage therapist. Ah. Katol din ang Okay. asahan kamot, diba? So, moingon Sa yun na massage, ay, lami din ang massage. Lami ang massage. Okay. So, di na mo kaya ng mga answer no, grabe. Murag out of nowhere kay lang ano. Karon di ay kay naga-collab sila Kyle o si Angelo. So karon mag-vlog lang ko and continue na to tong question ganina guys. So sunod po tanong na to si Kyle. Okay guys, so karon tata. Sige, yung Lodi pang tanong na to. Ay pangutana. Ano yun? Unsa kalami ang kuan? Kuan. Kasi kuan. Depende sa imong maisip, sa imong mugaw sa Ay imong. mas lami ang adobo. Ah, adobo jud. Mas lami ang ikan. Unsa? Mas lami ang toyo. Ah, toyo day. Dili ang kasyo. Unsa man to? Ay ano? Ay oh, lami po ng chicken curry. Ah, okay. Sige ha, chicken curry yun. Napa isa. Nakakuan na ka. Ano po? Gosh, yung sa unang kuan ba yun? Depende sa imo, Oh, nakakuan ako ka ng Dota. Ah, Dota jud. Ball. Ano ka shoot? Bola jud. Bola jud tayo Oh, mong naka-shoot gi-shoot. ako 3 points pa. 3 Oh my god. Gosh, yung joke lang to. Joke lang to, joke. Joke lang to guys. Di ba to literal na kuan. Okay guys, sunod kay si Gwen po na itong pangutan-on. Sige Ano Gwen. yan? Okay, pangutana. Unsay imong ganana position pag magkuan? Magkuanan sa...
ikaw. Kasi mong ganang position pag magkuan. Sitting. Para di kapoy. Ah. Joke! Uy, atik lang, sitting. Ito, maglingkod. Basi maglingkod ikaw, mag-computer. So, Gani. kailangan ka Mag-edit ka. Sit, Jud. Diba? Oo. Last, nakoy pangutana. Unsa ka lami ang kuan? Sa ice cream. Ice cream? Lami! Lami kay ice cream, oy. Hello, uy. Favorite good. Unsa ang pagkaon sa ang ice cream? Yate! Okay, thank you, Ikaw, Gwen. unsa ka lami Ah. ang kuan? Ang unsa? Ang kuan? Ang kato siya. Lami kayo, uy. Pero ambot lang. Lami bitaw. Basta ka nang gutom kay ka. O kana. Bitaw, no? Kaperes karon kanang uhaw kay ko. Unsa man? Feel ako lami kay siya. Lami ang buko juice. Lami kayo, oy. Buko juice. Time check, it's 5:13 PM na. So karon, di ko kaya mga questions, no? Di ko kaya mga answer nila ba kay kuya kayo. Simbog daw. Simbog daw. Then naga-photoshoot na lang sila Gwen, kung si Angelo. Bored. Kuya kayo sila mga answer sa akong question, ay kanang dili jud mabangbang ba? Kayo lang. Sorry. Hindi nyo kami sinama. Sige. Ay, sige. Sige, Kyle. ulit. Photoshoot Kyle. Sige, Kyle, para i-upload mo mga ano. Sige daw, be, how to be a vlogger. Kanya ako mag-ano, picture. Oh my God. Okay, Angelo as a photographer, Kyle as a vlogger. And atong Piolo Pascual. Si Gwen kay siya nang sasalang Yes, sa yes, mga onggoy. Mahal Yes, kita yes, or I mga love katawan. you na challenge. Yes, Man, anak ko sa YouTube! Man, anak ko sa YouTube! Mawa pa may subscriber! Dili ko baka ano. Man, Dili sila anak ko sa kasama. YouTube! Guys, subscribe to my channel. Dili sila kasama. Hey! So hi guys, so mauna to kagahapon. So karon di ay the next day na kaya wala ko naka-outro. And grabe guys, grabe doon sila mga answer, no? Makita doon ninyo ang ilang mga answer kay very creative. Tapos grabe lang imagination. Kanang, unsa di ay, uy, unsa di ay. Kanang masyokining jud ka, no? Tapos mo mag-subscribe sa ilang channel, i-link lang ako below. Sila Saru, sila Gwen, sila Elkyle, sila Angelo. So mo dito sila guys, ang mga taga Davao na vloggers dire sa Davao. So, kauban ako sila sa Davao Squad. So, isa ko sa mga members sa Davao Squad. O sila. So, kung gusto mo mag-check sa ilang mas channel, so subscribe mo sa ila. I-link lang ako below. And, yeah, grabe jud guys. Kanang na-culture shock ko sa ilang pag-vlog sa public, no? Kay dili good ko yun na to. Grabe mag-vlog. Kanang ang confidence good kay grabe jud. Grabe. Kanang hands down jud kay ko. So, yeah. So nalingaw jud ko gapon guys. So kung gusto mo inani pa na vlog or inani na mga video kanang kuan question, so kinsay inyong gusto pa akong i-question na inato, please comment down below. And if you enjoyed this video, please give this video a big thumbs up. And comment down below kung sa pa inyong gusto ng video sa sunod ako na video. Don't forget to turn on the notification bell so that you will be notified whenever I post a new video. Guys, singit lang dyan ako ni guys. Happy na mag 1K sub. So subscribe na mo karon. So palihog lang, subscribe na good mo guys. Kay 1K na lang dyan. Happy na mag 1K. So yeah. Anyways, thank you guys for watching. I hope you enjoy watching this video. And until then, see you in my next one. Bye!